Bali, lang gini, bro, hindi. Lang gabi. Pamapit sa mga programa, o ano, get gano. Kung, mga yun, kung advice ko, kung sabay akong pagbato nga, ano, kamatik ko kung sa kong sawa, bro, di na ganaan ang simba. Ako lang mo lang sa salbiso ng tao, mo lang yung aktibo sa simbahan. Walang akong nuna ko si Sudlan, bro. Alibili, pamati ko sa inyo nga, alala, bawat ala, kasi Sudlan ni Panulay ni. Kung kamangan ako nuna ko siya, kung ato, magbinipirat ba ko, kung nilusarin ako sa balay, may pick mo na dito. Okay, maayo kayo ang pangutanan sa tuig soon. Unsay akong buhaton? Nga ingon ana ang kahimtang. Una, muni mamatikda nato. Bisag asa mi magkuyog ni Father Darwin, eh, labihan daghana kayo sa mga tao, puno kayo. Unya kana mga Katoliko na, niya mag-evaluate gani ko, pila ninyo dire nga nag-rosaryo kauban ang pamilya. Lisod kayo na pangitaon sa kadaghan. Labi pang lisod kayo pangitaon, kanang manguta na tapila ninyo din he, dunay time nga magkatikismo sa inyong pamilya. So, unsa may maayong buhaton? Una, pray the rosary together with the family. Ingon si Pius the 12, give me soldiers praying the rosary and I will give you and I will show you how to conquer the world. Pray the rosary. Nga naman, sa rosary lang daan na adiha ang in the name of the Father, the Patre, Fili, the Espiritu Sancte, unang Korinto, 1:16, alang sa wala maluwas ang cross binuang, apan alang ka natong giluwas, ang cross gahom sa Diyos. Cross gahom sa Diyos. Unya na adiha gani ang ginini ang Our Father, the seven petitions. Unsa man diha ang Our Father, seven petition. Ang ika-unom, nga bahin. Unsa gingon diha? Ipalayo kami sa panulay. Nanong gingon mo diha sa Our Father, ipalayo kami sa panulay. Tungod kay ang panulay, before na naasya mo atake sa atong panimalay, sa atong kinabuhi, sa bawat isa sa atong pamilya, mananghid pa na naa sa Diyos. Tanawa ko si Job. Before kay atake si Job, ang yawa na nanghid pa. Naa kay sulugoon, si Job ako siyang atakihon. Munang daa sa rosary, sa Our Father, sa ikapitong bahin, asa ikaunong nga bahin, ipalayo kami sa panulay. Gano'n man, sa wisdom ni Ginoong Jesus, before ang yawa mananghit ka atakihon ng imong pamilya, unhin na siya prayer, ipalayo kami sa panulay. Pero kung tugutan man sa Dios ang panulay nga musulay sa atong pamilya, dunay ikapitong bahin, hinunoa, luwasa kami sa daotan. So, unsay maayong buhaton? Pray the rosary together with the members of family. Then offer your intention for the conversion and holiness of the members of family. Ano man, dapat nga samtang naa ta diri sa kalibutan, dili ta mabungkag, lakip na sila ing kinabuhi. Sumunang naang, pangayua gyud ninyo na ang mga miyembro sa pamilya, mabalaan, mga kaigsoonan, nga ni Adinhe, matagusan nato, doon natin lain-laing ambisyon sa itong kinabuhi. Ang pinakabugat na ambisyon nga dapat na ata, matagusan nato, dapat mga ambisyon ta na mabalaan. Kana dapat ang ambisyon na anato, mabalaan ta. Ano man, kung kana ang atong ambisyon na mabalaan ta, siguradong ihatag na sa Dios kay nahiusa sa iyang ambisyon para nato. O nang Pedro 1:16, pagbalaan ka mo, kay ang Diyos balaan man. So, padayon sa imong rosary, kumpisal kada bulan, gaida ang imong pamilya na madala nimo sa simbahan. Intensyon ang imong asawa for the conversion. Oh. Para di yun magbulag-bulag bisan din sa yuta o sa laing kinabuhi. Mga kaigsoonan, di man ina naa, kumpisal kada bulan, ang kumpisal way bayad. Ang pagsimba way bayad. Samot na ang kaluwasan. Free, libre, way bayad. Pero kabantay ba mo?
Siabo, dunay bayad. Pambabae, dunay bayad. Panigarilyo, dunay bayad. Pagubog-ubog, may bayad. Di ba? Usay punto ni niya. Huwag mo kabantay sa mga panghitabo sa kalibutan. Nga anong daghan mang tao mo bayad makaantok impirno samtang ang kaluwasan free, libre. Muna na ang prayer sa rosary. Pinakalikon yun nga hinagiba na ito mga kaigsunang katoliko. Nga naman nga mga Dominican o mga Franciscan ang ilang rosaryuhan na mas kilid. Nano nakabitay mas kilid? Tungod kay kung ikaw sundalo, wala kay armas, di ka makapatay sa imong kontra. Muna na ang pray the rosary. Ato nini ang hinibitaw na ang laing sikta, rosary kanunay ilang yatake? No? Rosary mo'y kanunay yatake, mahalabi rin Maria mo'y ilang yatake. Pero sa solemn exorcism, sa exorcism ni Saint Benedict at ubangan sa mga tao nga hilabi ang kadaghan sa plaza iyang gipatugaan ang demonyo sa ngalan sa gahom ni Ginoong Jesucristo o sa gahom sa Mahal na Birhen Maria o sa Santo Rosario tugaan nganong mahadlok ka sa rosaryohan demonyo o ang demonyo mingon Benedict, Benedict, maluoy kaganako pasanding ang imong guardian angel mo'y mutugaan ako o miluhod si Saint Benedict umingon sa gahom ni Ginoong Jesucristo o sa Mahal na Birhen Maria o sa Santo nga Rosario tugaan demonyo nga nung mahadlok ka sa Rosario o sa gingon sa demonyo sa matag litok ninyo sa Rosario gitayog ang impyerno gimaso ang among ulo kung kamo pang tanan mag Rosario katapusan na namong demonyo. Amen. Mga kaigsoonan, ibalik na to. Pray the Rosary. A family that prays together stays together. A nation of prayer is a nation of peace. Monanggingo ni Father Payton, Patrick Payton. We are in the field of spiritual war. Ang pagdaghan sa laing relihiyon, produkto na sa espirituhanong gubat. 2 Corinto Kapitulo 11, versikulo 12, at 15. Ano man, ang taktika sa yawa, divide and dinatak. Tanawa ang laing-laing relihiyon. Tanawa, wala sila'y sakramento. Ang ila, Biblia lang. Biblia lang. Pulong lang. Wala sila'y Eucharistia. Wala sila'y pagkaon. Pulong lang ila. Kunya, kanang sigig pulong-pulong. Wala'y kaon-kaon, makabuang mana. No? Paano na ang nai nanudlo nga? Tuulang luwas na. So, muna igsoon. Ang pagdaghan sa lain-laing tinuhuan, part na sa espirituhan ng gubat. Mutuo man mong dili. Di mo ka-escapo na we are in the field of spiritual war. We have immortal enemy who wants to destroy us, not just in this life, but in the next. And the outcome of this war is very dangerous because it will determine to our eternal destiny. Duha lang ang pwedeng mahitabo nato din sa kalibutan. Mudaog o mabaldi, but gusto ang Ginoo nga musukolta. Fight in a good fight. Pero ayaw kalimot nga ang hinagiba nato sa spiritual war, more prayer, more power. Less prayer, less power. No prayer, no power. Mga kaigsoonan, kapit naman kita mahuman, sa ulog na to ang piyesta sa pagkahimugso sa atong simbahan katoliko. Atong awhagon, kita, matagusa na to, matang miyembro sa atong pamilya. Dili lang ego nga magwali o mudipinsa ta sa atong pagtuo. Ang labing ligon nga pagdipinsa sa pagtuo, mao ang ikinabuhi na to ang atong pagtuo. Og ayaw kalimot nga ang atong pamilya simbahana domestic church busa kitang mga katoliko
Ayaw mo kalimot. Pagpakasimbahan ta, sulod o sa pamilya. Tanawan nyo sa Bible. Asa gisugo ang atong Ginoong Hesus yung mga tinunan primero? Panlakaw ka mo o pangitaan ninyo ang mga anak sa Israel nga nawala? Israel! Pagkabanhaw niya, adisirfa siya misugo sa Mateo Kapitulo 28:19-20, panlakaw ka mo, ngatos ni buo kalibutan, o isang yaw ninyo ang maayong balita. Mga kaigsunan, ganiya din eh, o mga kauban natong mga CFD nga nagwali. Akong encourage ang matag-usa ng mga Katoliko, magpakasimbahan ta, sunod sa pamilya, sugdi ninyong wali ang inyong pamilya. Before ta mo gawas, dapat naguna na ta sa pamilya. So, muna ang angay natong buhatong igsoon.